Pinoy boxer NONITO DONAIRE midaog sa iyang comeback fight sa edad ng 42. Midaog siyang comeback fight si NONITO DONAIRE Jr. sa edad na 42 human sa usa ka technical nga desisyon nga kadaugan batok kang Andres Campos sa Casino Buenos Aires sa Argentina. Atol sa round 9 naggisi ang kilay ni DONAIRE mikan sa aksidenteng pag-headbutt hinungdan nga gitan-aw sa referee ang scorecards. Apan tulo ka mga judges nga may pabor kaniya og gihatagan siya og ikasiyam nga hugna sa technical nga desisyon. Ang scorecards ana sa 88-83, 87-84 ug 87-84. Tungod ini milambo ang record ni DONAIRE ngadto sa 43-8 uban ang 28 ka knockout sa kinumduman nga niadtong Hulyo 2023 gipildi siya ni Alexandro Santiago pinaagi sa unanimous decision. Kini si Idol B sa 93.9 iFM di kapugnan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita.